na po guys. We are not perfect. Oh! And they stay there. And they stay there. I need respect. Oy, kamusta? Ato ni aging adlaw ni lakaw na ko. So tara, let's go. Lakaw ta, ato ni aging adlaw. Oy, IT Park, we're back. Whoa, brr. Na mga brad, uto na, inom na. Patayon lang tagay, di ka magmay, maaga nubong tagay. Mga brad, na ako karon sa The Park Social no, pero dili ko social no, pero na ako dire kay mukaon ko. Basta maka deep voice kay mo yung ano no. Ayaw gyud i-take for granted no, dapat gyud mo kanta no. Macho. Guwapito daw ako. The Social, mga ako na me. Manamig kaon sa The Social, lakaw na mo me. Here we go. Ang IT Park by social gani siya. Kay mga social dami. Social. Vegetables. Gimingaw ko mga vegetable, mga organic. Vegetable kay social. Nagwine me kay mga social. Bakay bay, kaya tamay di mabre bay. Di mabre. Di mabre. Ay ko biyahe oy. Nako sa car karon kay social. Muna yung vlog ni Glenn, what's up? Hi! What's up, bye? What's up guys? Sa Joby Hospital, gutom ko ba yun? Mag-outsog to na sandwich. Mao na ni mga brad, mga ako namig halo-halo kay social. Pero bago ko mukha og halo-halo brad no, mutam. Pwede na ba? Aplihin na nagtarong eh. Ano, ambak naman ikaw, ambak. Okay ra sir. Mambak na ko sir. Acrobat manggo. Acrobat ko nuhay. Usahay dili. Jawa, inani ra ba? Ah! Imong mama. Karon mga brad no, nami karon sa Labangon kay mga onmig halo-halo man. Ug syempre mga brad dili kompleto ang halo-halo kung walay Cagayan vlogger, Rigel. Ano si Jumi, piste daw to? Ang piste by good man na by English word man na for one beautiful. Super nice. Basta mula bang may my day, good name, my day. Nana ni mga brad no, mga on na may show kay mga social man no. Social. Stature on the go. Stature. Siomay. Basta makita kang Jumi mo yung gag. Imong mama. Imong mama siomay. Imong mama. Mama nako. Ay, iksuon ta. Sis? Mga onamig siomay. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko. Lami kayong siomay sa tisa. Bay, di madabay. Lami kayong siomay sa tisa bay no. Lami. Murag ako. Lami. Murag kami. Wala, lami. Pikion na lang ko, pinakalami. Rigel Opa in 3, 2, 1, slow-mo. Ah. Bago na ako na magkaog sumay no, pero isa rin ako maingon mga friends no. Lami siyang bayhan ha. So korong oras sa mga brad no. Kaya ka na nagulat rin kay mga bre ang sauce. Basing matingala mo ba, puros mga crutches yung nakita. Nagpungko na ko kay nakakos Labangon, pungko man yung lugar. Ngaon ta jom. Kaon lang, walay kita. Why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be? Basing matingala mo ba nga, siyog kaon dre, tungod din ni Sir Carlo. Kay kalami, Cebu, gini mo? Gikan na siya binibining Pilipinas, no? Binibining Cebu, day. Binibining Cebu. Binibining Cebu, nangita siya kalami dito. Dito nakaglami. Side note lang mga kaibigan, no? Wa jud ko kailangan na sa tinuod lang, no? Ning kuyog ra ko lagkalit kay mga libres lag makaon mga kaibigan, no? Pero kung maunsa man kay ko dre, no? Ayaw kalimot og like and subscribe, no? Lucky ka ba eh? Guys, dili jud bitaw ko bayot sa tinuod. Bro. Ipaman me. Bro. Kay kung lami ang halo-halo dre, brad, no? Kay makadap dito, no? Makadap yun ko, no? Mga brad, nanday halo-halo, brad. Halo-halo. Makayan yun ko. Halo. Putripping me kay mga sosyal. Pusil-pusil mo talita. Dakong lawas or dakong tiyan? Boom! Mga brad, na ako ron sa jungle, brad. Wow, kabalong ano na ako sa jungle, brad. Pero isa akong naibawan. Na-address si Tarzan. Oh! Star Sun? Nakanya Star Sun? Wala Star Sun, bay. Wala si Star Sun. So na ako din mga kaibigan, no? Na ako tunga-tunga sa jungle. Anak sila na yung mga beautiful creature there, eh. Oh my God! Naka-spot ko beautiful gazelle. I've been spotted. Ang sikreto ani mga brad, no? Kung makakita mo gazelle sa kagubatan, bay. Kay hinahinay lang din mo glakaw, bay. I've been spotted. I've been spotted. I've been spotted again. Atong balikon bay kay mamaak ning mga gazelle bay.
It's a beautiful creature. Ang scientific name ano no kay Gazellus regilamor. Pagkinalan sa balik? Gazellus regilamor. Makita niya siya sa Cagayan bay no, pero tingala ko. Wow! Sagit. Ang sikreto ani bay no kay kaninang gazelle kay mo vlog daw ni siya. So ito mo vlog ba ni? Tuka! What you really like? Imong mama akong uyab. Ulo, uyog ni mo mama. Uyab niya imong momo! Vlog lang bay tinoda na. Uyab niya imong momo! Pa? Pa? Ditika anak. Pero ganahan ko anak tika. I love you pa. Gusto kayo na po mi sa car kay. So siya. Boom! Karon namin sa ano, sa Ayala, tas garahe. Nag-park may bago lang. Kapuhan ni mo uy. Namian ni mo good. Pero karon ba nawala na si Jomi no? Asa man si Jomi? Asa si Jomi oy? Jomi, where are you boy? Johnny! Bro, sige nga ni mo bro. No, Glenn, half price Glenn no? Excuse me, tagpilan eh. Ato niya agi adlaw bay, sige pakita Dora bay. Pero di adora. Ato niya agi adlaw ba na sige og problema kay mali akong ticket nga na-book. So sige ko rebook. Karon Brad kay suwayan ni Ramsey mga amat og sapatos. Go. Glenn. Sapatos. Look. Hindi mo kuha bay. Ito may talented ka bay. Pilipinas ka talent ni bay. America ka lumayo. Lasa, pamusog na bay. Check sa Palmolive, check yung hair ko. Nike, bitaw ni bay. Nandiri mga brad no, mga lalaking nagpautog. Uy! Baglen, ano sa'yo Glenn? Ikaw lang bay. Thank you guys sa paglantaw. Like kung ganahan mo sa video, subscribe kung ganahan pagin mo video. Nya kita-kita lang ta sa sunod nga video. Peace! This is Rigel and we are not perfect. All the way up. I am the one who need a gun. I need respect. I need respect.